Mga silingan, tabangay ko mga anak na ko. Tabangay ko ninyo ba? Lainan niyo batasan, mayroon na mo mga ayok sundaan. Tabangay ko ninyo ba? Lainan niyo batasan, mayroon na mo mga ayok sundaan. Ay sa gawas ni, wala pa'y doktor ha? Pagka-animal yung mga silinganan eh. Mingaw kayo pag pista, daghan yung budugok. Huwag kayo mabuhat, Ronak. Idagan sa tika sa ospital. Mga silingan! Mga silingan! Awag yung magawas? Mga silingan ay birthday dire! Mga unta! Naikaon diha! Kaanak ko na kawagin mo ng gawas! Karong naikaon, abtikay mo! Manganak na ka, Maricar? Ay wala ya, panuhot ra! Tabangay ko! Dali mo ba? Tabangay, Maricar! Tabangay ko ninyo yan! Tabangay ko! Naunsa ka, Maricar? Okay ra ka? Sakit? Laban lang. Pagka-animal ya eh. Kasi magtawin sa kuwa. Nalipay ko. Malamang sakit. Unsa may matabang na mo? Matabang ya? Mag-video lang mo tapos i-reels. Tawag tag bimbiro. Si Bumbiroy! Taka na ka, matawag tag pulis. Tupod. Magtawag tag tanod. Na, ambot lang yan. Ano nasilingan ta mo? Maricar, utong! Kay mangninong me. Tatabangay ko ninyo yabe. Please lang, karon ba? Magkautok mo kamay. O sige, mato may hospital, istoryaw na mong doktor. Saan pa silinganan ni oy? Ayaw na nag-istoryahan, doktor. Tabangay ko, bakit kaanak ko na ko? Iandam gani na mo hospital no. Uy, mutong ko dire. Unsa man ni self-service? Ha? Nalibo ko ba? Nak, pagawas ni mo nak, mamalintag lugar nak. Pirting, bubuha sa mga silingan diri nak. Magawasay na! Tae man ba eh? Kabangin si Maricar kay mga nakay na. Dali! Ayun sa kwarasaha, kasakit kay kong tiyan. Sige Maricar, utong! Sige, mutong ko. Naklaban nak. Utong Maricar, utong Maricar. What? Utong Maricar. Utong Maricar. Ang bata to, ang bata. Ay pangutot ba? Tawa! Ang bata, luwag yung bata. Baby! Ayaw magluwag, baby! Ayaw magluwag, baby! Wait lang yan! Shhh! Inusan mo yan! Di ko katarang utong yan. Kailangan ako mangusog. Gunit Maricar! Pangusong Maricar! Maricar, nigawas ng bata. Baby, nigawas na yun ka. Single mom na yun ko, ani. Wow! Yeah. Unsi oras gipanganak akong anak. Time of birth, alas 12 gi panganak. Tapos ya? Time of death, alas 12 pod. Ha? Namatay? Namatay ako amigo. Ano ko?